Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Daddy, Oh, sir, dagan kayo ko o kinahanglan ipasabot ni mo, anak. I hope nga, natagan ko na mo gigayon nga, mapasabot ka. sir, Tuwa din mo kamangan ba yun? Puti pa sabot. Tato sa ha? Giyahag na. Nainay ka na pagbiya ni Amy na. Basig mo balik itong pinakalit ba? Kung may baho siya nga, dato sa ka. ha? Dave, magawasan ako ha. Ayaw, dinira ka. Uy, abay. Oh, pabiya ko ng palayla ni mga amiga na. Gabi ba may nakita niya, pero pabiya ko makilala niya. Kita niya. Si Jenny, akong sud nga higala. Jen, si Abay Berto, akong amigo. Minyo, og may mga anak na. Batiyas tayo la. Lain na no ba? Batian mong dagi layla ba? Di mo ko na maugot. Mas may na magkahibaw-an na yung mundaan. Aron way mailad. Wa man gani ko mailad sa Manila, dinhi na hinuoin. Og sa minyo pag yun. Pero gwapo. Storya tag tinuod. Lain na ba? Nagbutasan ni mga amiga ba? Bati ay. Tawali ka ba? Bitaw ka nang salamat nga may nahimong suod nga higala di si Dave ha. Sama nimo kabuotan samtang wa ko. Butan ra? Kugihan sa tingali kay kugihan man si Dave. Gawas ana. Ako lingon. Butan, kugihan, gwapo, romantiko. Tanatanan. Okay. Paguturon sa nako imong asawa bahin ana ha kung tinuod ba. Ay, lain na. May nood lagi bati ay. First time mo makadto silang abay, day no? Oh, kay karon pa may magkita og balik. Oo, sakto sa yung bitaw ko. Anang, tingtingo sa diyan nang lumon kay karon nang unsa naman taon kay. Mo rin gwapo si Abay Dave nang kay gwapo mo kayo ng amahan ni Abay Dave. Oh, okay. Ni ko lagi ka day. Close na data. Kita yun, sagiran na akong tubig na. Sama sa pagkasagid ni mo wa sa dako tuyo Sorry. Abi na ko gitoyo naman. At ang barog nang no, luwat kini sir si Abay nako. Gwapo gid sir sa una kay sa batanon pa kay tanaw si Abay karon pretty gwapo ha. Mo ding nabihag ka nang. Gato kusog-kusog di kita na. Gitoyo gyapon tin mo pagsigod Gituyo na gito. Kabantay ka. Kay Kabantay ka, Noy. kay Noy. Ikaw, Noy. Ano Ikaw may akong gikasulti. Paano mo ko mo? Guwarom ko ng pila ka tuig. Murag unaon na ako, murag limar gig ka tuig. Ay, kung manuya, ay, kamay na. Gamay ra tuod. Kinsira, Noy. Sige po na, pag yun. Ay. Salamat taon kay nauli na mo. Tatay! Hmm, Tatay! pastilan. Anak, Wana ikaw yayay, tatay? Di na ikaw hiyak? Jen, ali. Dayon sa amo. Wanay among Pinoyanan. Gamay pero hamugaway. Mas hamugaway ni dito sa bahay na mo sa siyudad. Mo na imong anak? Si Eileen. Day, bless ni auntie ni mo Jenny. Tiyo, akong best friend di ay, si Jenny. Nagkita mi sa ospital gabi eh. Hi, auntie. Yes ko. God bless you. Kagwapa ni mga bata, uy. Thank you, auntie. Dayon no na mo, Dave.
Kaya ni Armantas ganghaan mag-istorya. Uy, dali mo, dali. Ay, ko rin si kawan na eh. Alam ko kapila. Yahay, alam ko kapila. Ay, pasilan. Alam ko. Salamat si mong tabang birto, ha? Ay, sus. May unong kikyut ni Dave in town, pero basig, ipangita ka na sa imong asawa karon. Ay, ngita ko taon mo. Pagtaon mo itong taon ko ito niya eh. Ayaw siya lang, sus. Papa, uliho na galing mama, oy. Ngita galing mo. Gipangitan dili ko. Ha, Pangitan tanawa. dili ko. To, ara. Sige. Diyaw na mo ha. Papulion mo di ko sa kasawa eh. Mingaw gini ko sawa kay gara sad. Abikig panggaon man gara sad. Balik na ko, abay. Balik na ko ba? Salamat si mo pagpakuyog na ko bay. Kasi asa mo. Dai, din, alis ako dai. Sige, salamat. Salamat, bay. Gibay. Sige, Noy. Ay lagi kong maluya na bida na. Ay ato na ko. Nang di ka mo tingog na nga. Ay sige, tulong ko sir, tulong ko sir. Ali day Elaine, dali kupot na ako. Dali, Jin. Okay. Mudayon ka. Mahimo ba? Kaya no sa ingon. Kung ano bang may uban pa maning tawana din ana? Ha? Nagunsa man siya din Ay, kuging nang magpailad na sab kainin niya. Manoy, Pabawa na. Pabalik ka na siyang agi. Wa, ta, magkinahanglan o mangingilan din Nangayaw na ko pasaylo ni Ana. Ingon man sa akong anak. O niya. Ipasaylo resab ni mo dayon, ana. Manoy, Umans tanan ni mong mga pagantos. Sa ingon lang anak kasayon. Wa na. Di kalimtan na niya sa. Di ko mo sugot. Pasaylo ako. Manoy. Kung may sama siya nahimo na ako. Pag ikahatag sa siyang kanindot din ako. Kawa yun ako mahay, Manoy. Ang among anak, si Diig. Bahala mo diya. Pula lang ko. Kamu na bahala diya. Wa naman ko kinanglanan din Manoy! Ay, kung pag-igo na, Manoy! I'm sorry. Ikaw ba'y nahimong hinungdan sa wa ninyo pagsinaptanay? Nalingaw ang bata o gugod-gugod uban sa imong amahan. Wag yun. Kadaghan na yung panghitabos imong kinabuhi, no? Daghan kay kugwa may baw eh. Update sad, uy. Niya. Unsay niya? Kining baya. Kami ni Tio ang nagpanday ini. Ang mga kahoy, gikan rasab sa among mga lubi. Ninduta, no? Kay baw ka ding mamanday? Mayuhan ako nimo. Tinuod? Oo, uy. Ganahan kong ingon ini nga bay. Bahay kubo nga modern ba? Unya may daghang mga tanom sa gawas. Nindot siya kay tan-awon, Dave. Sila si nanay ug imi ang nananom ana. Pero sagad si nanay gyud. Kugihan siya guys manang, no? Kung ako'y pagbutuin, mas ganahan kong ingon ini nga bay. Masayahay. Amakan ang bungbong, nipa ang atop, kawayan ang sawg. Nindot siya kahigdaan, maglusot-lusot ang hangin, di na kinahanglang electric fan. Kung ako'y papuyon og ingon ini, okay kay kuoy. Ay, kana diha, kanang bakante nga dapit, hawanan ko na diha. Unya, tamnan sa gida nako. Gusto nako orchids ang akong ibutang dihang dapita. Unya, kana diha, gusto ko rose. Loy kanindot kit sa inyong pwesto, uy. Nindot. Pero dili man kanahan si Amy din Di siya ganahan din eh. Nga naman. Kay dili siya gusto nga mapuyo din sa probinsya. Wa din ang iyang kinabuhi. Oo niya. Hinungdan na may balik siya sa siyudad o Kibiyaan mo? kay dili ko makahatag niya sa tanan niyang gikinahanglan. Kay unsa pa may iyang kinahanglan noon? May bay og yuta na mo. May trabaho na sad siya. Matud nimo nga nakahuman siya sa pag-eskwela, di pa? Unsa diyang gusto?
Daghan. O dili ko makahatag. Pero dili na rason nga magpakawa ka sa paglaom. Gusto ka. Dili ko mahimo mapakawa sa paglaom. Samtang buhi pa ko. Mulaom ko nga mubalik raw niya siya din uban sa among anak. Dave, Mahal ko ni Amy. Mubalik raw niya siya. kung mahal ka niya, dili ka niya biyaan. May bugat siyang rason. Sama ka bugat sa mga material nga butang nga iyang gusto. Jin, Mas bugat kaysa iyang obligasyon nimo ug sa inyong anak, mao ba? mubalik siya. Ug hangtod niya ng adlaw. Paabuton ko siya. Hangtod ka sa ka magpaabot, Dave. Hangtod ka sa ka magantos. Hangtod nga may piniktik pa ang akong kasing-kasing. Ug siya ang ipaningkit ni Ine. Dave, Yun, may barukan ka. Asa ka, Jenny? bahala ka diya ay. Makalagot ka. Oh, Jenny! Ayaw na pagbiya! Jenny! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!